Nahayang, nahayang. Ron, nahayang oh, pwede rin na. Nalulang. Eh, kom. Kung dagang si Prab, no? Dinay ko, mo ka na huluan. Kapit. Nakahala siya sa kano. Mabuhi pa nagbalik dong. Ha? Mabuhi pa nagbalik. Oh. Lagi janitor na daw. Naa gyud ay. Janitor. Ano lang, si Mario. No. Nalulang, oy, nahayang. Dali ah kaayo oy. Dako, ang dako asa. May di ka mga og kakurintihan dong. Dili man. Pero din na, mga yung kalat sila. Si Jan Kits daw tong pakurintihan na na. Ato, te. Ibutang og tubig ba. Eh, nani ba? Igor ka na muna dito sa bitang. Gaya, no? Moog yun. Dagan man day na, no? Dagan jud. Wala pa na yung gabi eh. Tapa dito ay. Tapay dagko dito. Ay, ano tao? Pinadakpan na ay. Nakula mo. Ano, anda ko kayo, wala pa man siguro. Yan. Tara, oh. Ay, oh, nang, dako kayo lang, nanabo sa silupin. Tara lang, oh. Tara ay, ilalom Oo, sa nanabo yelo. sa silupin. Dako, hindi na. Si Billy na? Hindi na eh. Ah, panakon. Hindi ay. Tara, oh. Nagkakon. Naluyo, eh. Ingon si Elmer. Ay, ngubo diya. Wala pa man jud naka Ha? wala pa man jud nakaluto si bayag sa kuan dugay ra kung paniid-paniid. Kuylom daw kung kay labot kung kay kuyog. Dula mo kanina yun. Do wa man nag-unsa ang janitor. Oh, matay. Go. Ganito jud na na na. Wala ka po. Na, oy. Wala na oh, dako. Gana, dayon yan. Eh, day wala. Kuhita sa day, di na ko na maabot. Ayang, ito eh. Gaya, ba? Sa Manila na ay. Ikaw, gamay na lang. Dagko man di ay lagi na o. Dito man na. Sa kuan sa Manila. Ang hito, diri, timat. Timat, ikatong panta. Dili di na mo hito may. Ang hito, timat. Katong naay bungot. Oy. Pantat. Mana raw? Na, ika nang Tara, oh. Baka na. O kana may itong ipakaon ninyo nako ni kuan. Oh. Mami Malaysia pero like man gusto ko dito. Nga ikon. Mga buo. Pulo ba? Abi. Bago ba? Gahi. Maurinte na po sila niya dahil daw. Dako mao. Hindi ba? Urinti ang murang dapunan yung mayo. Yan dako sila. Bago ang nabilin na. Agad mo. Naman gamay. Atang bako pa natin yun. Wala, pantat niya. Tara. Ito, buyo. Ano nga? Kani dong. Wala nga din. Agad mo. Wala na. Kani oh, kani. Man. Kani. May tulat eh. Wala na yay. Ano? Ta. Kayo. Ito. Maurinte daw ka dito. Wala mo. Mabuhi pa na, mabuhi pa na ang naghaya. Maurinte daw ka dito. Nalipo na na. Kanang naghayang?